mga igsuon, maing adlaw sa inyong tanan. Aniya na sabta magasimba o magadayag sa atong buhing Dios. Sa dili pa ta magsugod, ako mong giimbitar sa pag-abdi sa inyong mga Biblia sa Salmo Kapitulo 86, Versikulo 7, paingon sa Diyos. Ato kining pag-abasahon, nagatawag ako kanimo sa panahon sa kalisod, kay tubagon mo man ako. Walay Dios nga sama kanimo Ginoo, walay bisan kinsa nga makahimo sa imong gipanghimo. Ang tanang nasod nga imong gihimo, musimba kanimo ug dayigon kanila. Kay ikaw gamhanan ug katingalahan ng imong mga buhat, ikaw lang ang Dios. Mga igsuon, usa kini ka pahinumdom sa ato nga ang atong Dios usa ka Dios nga dili makumpara. Bisan pa sa atong mga ginaatubang panghitabo, siya ang Dios nga dili mausab. O kung mawala man ang tanan sa ato, aniya gyapon siya sa ato o walay makapahimulag ka nato sa iyang gugmang way paglubad. Ato siyang dayigon o simpaon sa tibuok natong kasing-kasing o pasalamatan nato siya sa kung kinsa siya sa atong mga kinabuhi. Maigsuon, magampo kita. Labing gamhana na mong amahan, salamat sa adlaw nga imong gihatag sa amo, nga amo nasab kang masimba o madayon. Salamat sa imong pulo nga maoy gapahinumdum kanamo sa kung kinsa ka. Sa among pagsimba karon, gipangayo namo ang imong paggiya ug imong pagpanguna nga mabayaw namo ang imong ngalan ug mahimaya ka. Among gideklara nga way sama kanimo ug tanan pasidungog ug himaya. Among gibalik kanimo lamang. Amen. Thank you.
Mayong hapon kaninyong tanan, ang grasya sa Dios maanaa kanato sa magapadayon kita sa atong panimbahon karong kahaponon. No dalaygon ang Dios sa walay katapusan mga igsoon, siya lang ang takos sa ato ang mga pagdayeg, mga pagsimba ug mga pag-isa o pagtuboy mga igsoon sa iyang buhi nga pangalan karong kahaponon. Sa walay paglangan kung naamoy mga Biblia palihog kong abli diha sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 3 padulong sa 8. Kung anaan na mo mga igsoon diha sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 3 padulong sa 8 ato ning pagabasahon no ato ning dunganan sa pagbasa mga igsoon. Nagapasalamat kami kanunay sa Dios ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Hesus ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit, nasayra ninyo kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Bersikulo 6, miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini. Bersikulo 7, nakatunan ninyo kinigikan ni Epaphras ang atong minahal nga kauban ug buotang alagad ni Kristo. Gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ginoong magapanalangin sa iyang pulong nga ato ang gibasa mga igsoon, siya ang mahimaya sa ato ang buluhaton karong kahaponon, mao ang pagpatalinghog sa iyang pulong o mag-ampo ta mga igsoon at idungo atong mga ulo. Labing gamhanan na mga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin Lord God, ikaw naghatag ka namo Ginoo sa kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ka nga Dios Lord God tungod sa imuhang gibuhat diri ka namo Ginoo. And Lord, salamat sa imuhang grasya, sa imuhang gugma ug imong kaluoy Lord God ug paglaom nga imong gihatag diri ka namo Ginoo. Salamat niining tanan Ginoo luyo nga kami dili takos nga mudawat niini apan imo ning gihatag ka namo Lord nga sa walay pagpanuko Lord God. Salamat Ginoo sa tanan nga imong pagabuhaton karong kahaponon Lord God kanamo. Lord, hinluya ang among mga kasing-kasing ug putli among mga huna-huna Lord God nga sa magapaminaw kami sa imong pulong. Lord God, ikaw maga patuhop niini diri sa among mga kasing-kasing ug huna-huna Lord God ug among magamit kini Lord God sa pagkinabuhi sa kinabuhi nga gusto nimong ipakinabuhi diri kanamo Ginoo. Lord, angayan kang ulian sa tanang pasidungog o paghimaya, Lord God. Whatever Ginoo among maakomplis sa karon, kining tanan para sa imuhang kahimayaan o sa imuhang dungog. Ibalik na kong tanan sa ngalan Jesus. Amen o Amen. Mga igsoon, magsugod ko sa usa ka istorya may tungod sa 70 katuig nga naming labay na mga igsoon. Ang lugar sa France gi-occupy o gi-invade sa mga sundalo sa Germany nga gipamunuan ni Adolf Hitler mga igsoon. During sa pag-occupy no sa mga Nazis o mga sundalo nga German no, naay isog kaayong nga mga lalaki ug babae nga mga munulupyo sa maong lugar no. Gitawag ni sila og French Resistance. Kini silang mga tawhana mga igsoon nang gawas sa usa ka tumong ug katuyuan aron pildihon nila ning mo evade sa ila, aron malibre pud sila mga igsoon sa gustong mo sakop sa ilahang lugar no. Sa wala pa ning sulong ang mga sundalo sa Germany mga igsoon, ang gibuhat sa mga French Resistance no, ilang gipangkuha ang tanan ng mga sign no, tanan mga signpost sa ilahang lugar no, sa ilahang dalan no, aron paghatag mga igsoon o kalibog sa mga sundalo no, sa asa sila muadto sa ilahang padulngan, kung asa sila muliko, asa sila nga dalan nga musulod no, para ilahang matultulan ang ilahang gusto atakihon
atong panahon na mga igsoon, tuod man naghatag kini og dako kaayo nga kalibog, no, sa mga sundalong German mga igsoon. And out of their frustration, nimbalik sila sa ilahang agi. Mga igsoon, nabati na ba nimo nga frustration og kalibog, no, sa imuhang buhaton? Labi na gyud sa atong panahon karon nga naata sa usa ka crisis mga igsoon, naata sa usa ka pandemya. No, wala ta nasayod kung unsa ang ato ang pagabuhaton. Kay ang mga signpost mga igsoon, wala na diha, dili na dayag nato. O wala na tayong makita mga igsoon kay nangawala na. Sa France mga igsoon, it was done to frustrate mga igsoon the enemy. Apan sa atong sitwasyon karon, it seems nga ang atong kaaway mao ang nagkuha sa mga signposts, no? I mean, daghan ka na to nga wala gyud kabalo kung unsa ang dalan nga atong sundon. O asa ta mo liko, asa ta mo straight ba, o asa ta mo adto mga igsoon? Galibog ta kung asa ta. But in such a time of crisis mga igsoon, labi na sa atong panahon karon, we need to turn back to the Holy Scripture, no? Sa pulong sa Dios, regyud nato mga igsoon makita ang pinaka-reliable nga signpost o karatula sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Kailangan ta mga igsoon mubalik diri sa Biblia. Kailangan ta mubalik sa pinaka-basic nga kailangan natong buhaton isip usa ka Kristohanon. O mga igsoon, tungod miini, no, ang uluhan sa atong pagatun-an karon o ato ang pag tukion mga igsoon karong kahaponon mao ang balik sa angayan pagabuhaton. Now, sa pagano nga kalibutan mga igsoon sa first century, naay mga nagkadaiyang pagtulunan nga gahatag og dako kayo nga kalibog o kagubot mga igsoon nga buot muguba sa simbahan atong panahon na. Kining naa sa Colossae mga igsoon, o mga Kristohanon nga naa sa Colossae, we're in danger. No, sa asa man? Sa mga nagkalain-lain nga mga pagtulunan o doktrina. Ang mga tao nga nagpuyo sa Colossae was a mixture mga igsoon sa mga Hudiyo o mga Hintil. And the heresy mga igsoon nga nag-treaten sa ilaha, no, was a combination of a Greek philosophy o ang Jewish ceremony mga igsoon. And later, it came to be identified mga igsoon nga ang ngalan niini gitawag ni og Gnosticism, which means to know. Ang opposite ani mga igsoon gitawag ni og Agnosticism, meaning one who does not know. You see, on the one hand mga igsoon, atong makita nga naay mga Griego nga mga pilosopiya, no, gitawag ni og Greek philosophy nga nagaingon Christ plus knowledge equals salvation. On the other hand naman mga igsoon, maupod ang mga seremonyas sa mga Hudiyo, no, itawag ni og Jewish ceremony sa English mga igsoon nga nagingon pod sila Christ plus works equals salvation. Katong mga tao nga gatudlo ani mga minio sayop nga pagtulunan mga igsoon, nagpasigarbo ni sila nga sila lang ang nakabaton aning superior nga mga pilosopiya, no. Pamatud-an nato ni diri mga igsoon sa maong libro sa Kolosas diri sa kapitulo 2 bersikulo 4 padulong sa bersikulo 4 og bersikulo 8 nga nagaingon ang bersikulo 4 mga igsoon, gisultihan ko kamo niini aron dili kamo matunto sa mga sayop nga pangatarungan bisag unsa pa kini kamaayong pamation. No, klaro kayo. Nag-ingon po ang versikulo 8 mga igsoon, ang bakta sa versikulo 8 nag-ingon diri, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa mga tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao, no, klaro kaayo nga gikabilin-bilin sa mga tao. This is Jewish traditions mga igsoon, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan
ni Kristo. Mao ni ang mga tao, mga igsoon nga naay taas nga posisyon diha sa simbahan. No? In terms sa espirituhanon nga kabahin sulod sa simbahan, mga igsoon. Of course, kining tanan nga mga pagtulunan is just a man-made nga mga pilosopiya nga nakabase lang, mga igsoon, sa ilahang tradisyon o sa ilahang naibaluan. Ug dili sa kamaturan nga naa sulod sa Biblia. Ang pag-ingon sa versikulo 8, busa matnguni nga dili kamu matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao. No, una. No, ikaduha, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. So, si Pablo, mga igsoon, nagsulat ani tungod sa usa ka rason nga mao nga i-refute niya ni nga mga pagtulunan ug pag-set, mga igsoon, sa ilang hunakuna, no, nga si Kristo lang yun mao o ato ang pagbasihan, no, sa ato ang pagtuo ug sa atong relasyon sa Dios. I mean, it is not easy, mga igsoon, to become always fresh yun, labi na sa atong mga appreciation sa atong manluluwas. Mga igsoon, sultian ko kamo. Sa tinud-anay lang yun, no? What we need is a fresh appreciation kung kinsa si Kristo Jesus sa ato ang kinabuhi. No? Kung kinsa si Kristo Jesus, mga igsoon, sa ato ang kinabuhi. Kung asa gyud siya dapit na kaplastar sa atong kinabuhi. O unsa siya ka-relevant, mga igsoon, sa atong panahon karon. Now, it is important, mga igsoon, to notice nga wala gyud si Pablo nagsugod aning nga sulat sa pag-atake, aning mga mini nga mga magtutuo o mini nga mga magtutudlo, mga igsoon. Apan, mga igsoon, unsa iyang gibuhat, no? Nagsugod siya sa pag-encourage sa mga katawhan sa Dios. Iyang gi-assure ang mga katawhan sa Dios nga nahigugma ug nagaampo gyud sila, mga igsoon, silang Pablo ug iyang mga kauban kanunay sa mga Kristohanon nga anaa ng dapita, no? Ug nagpadayon siya sa pagtuboy ni Kristo, mga igsoon, sa aning mga tawhana, sa unsa gibuhat sa Dios aning mga tawhana. Notice, una sa tanan, ang pagpasalamat nga gi-ekspresar, mga igsoon, nga makita nato diha sa versikulo 3. Mga pagpasalamat nga gi-ekspresar ni Pablo, mga igsoon, no? Diha sa versikulo 3, no? Akong basahon. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, sa among pag-ampo alang kaninyo. Usa kay nilang Scottish nga magwawali, mga igsoon, nga si Alexander Wyatt, no? Nailhan ni siya sa kadaghanan nga grabe gyud mo appreciate. Ngano? Kay kilig kaayo ni siya, mga igsoon, sa paghatag og mga postcards ngadto sa mga tao. Isip paghatag og pasalamat, no? Sa ilahang mga nangabuhat sulod o gawas sa simbahan, labi na sa pagtabang, mga igsoon, sa ilahang mga panginahanglan, no? Kini nga mga pulong nagikan kaniya, naghatag kini, mga igsoon, sa mga sa iyahang mga gipangtagaan og dako kaayo nga encouragement, no, sa paglakutay o pagpadayon, labi na sa ilahang panahon, mga igsoon, no, nga naa sila sa tumang kalisod. You see, appreciation is a great medicine, mga igsoon, para sa atong mga kalag. Now, Paul, as you can see, aning pasayo, he's a great encourager, mga igsoon. O kini nga sulat is a good example of the grace sa pagpasalamat, no? Here, Paul give thanks sa tanan nga nabuhat ni Kristo sa mga kinabuhi aning mga taga Kulosas, mga igsoon, mga Kristohanon nga naa sa Kulosas, nga mga magtutuo, no? He also mentions thanksgiving sa lima kalugar ani nga libro, mga igsoon, sa Kulosas,
no? Sa kapitulo 1 bersikulo 12, kapitulo 2 bersikulo 7 ug 17 ug kapitulo 4 bersikulo 2 mga igsoon. When you recall mga igsoon, no? Kung atong hinumduman gyud mga igsoon, that Paul wrote this letter sa sulod sa usa ka prisuhan. Mao nang makita nato diri nga laki ra kaayo ang kabug-aton mga igsoon sa iyang pagpasalamat. I mean, imo bang mahulagway mga igsoon nga si Pablo nga naminaw kang ipropras, no, sama sa atong ibasa kanina nga naghatod kini ang naghatod og balita mga igsoon, maayong balita ngadto kang Pablo kung unsay nahitabo sa Colossus si Epaphras, no? No, sa diyang nagsugid si Epaphras niini mga igsoon, no, sa balita kung unsay nahitabo sa Colossae. Siguro sa panahon nga iyaning nadungog ni Pablo, siguro miingon si Pablo ngadto kang Timoteo mga igsoon ug ni Epaphras, ato sang pasalamatan atong buhi nga Dios. No, aning higayon? Ato sang pasalamatan ang buhi nga Dios. Ang pangutan ng mga igsoon, nawala na ba ang pagpasalamat nga kinaiya sa mga katawhan sa Dios? Nganong nakapangutan ako niini mga igsoon kay we take so much for granted aning pagpasalamat sa mga maayong butang nga gihatag sa Dios diri nato mga igsoon. Maski palabi pa natong matigbabaw ang ato ang tawhanon ng mga batasan mga igsoon toward sa mga butang nga makapakimo ka nato sa pagbagutbot. No, maski palabaw pa nato ni. Tubalo mo mga igsoon, ang pagpasalamat is very an essential kaayong nga parte sa ato ang balance nga prayer life mga igsoon. Ang pangutana is thanksgiving part of your prayer life. O ang pangutana una day sa tanan mga igsoon. Maning pangutana di ay una, do you have a prayer life? No? O din yung una nga pangutana mga igsoon. Ikaduha dayon tong pangutana kung part ba sa imong prayer life ang pagpasalamat. How many times ba ta nakadungog mga igsoon sa ato ang prayer meeting? No, kung na-involve mo or naamo sa usa ka accountability group mga igsoon, labi na sa ato ang zone prayer meeting. No, how many times ba kung nagtambong mo ni ana, no, nga nakakita mo og usa ka tao diha mga igsoon nga kauban ninyo nga sa dihang pag-ingon sa nagdala sa prayer meeting mga igsoon kung kinsay naay mga pagpasalamat, no? Wala pagali siya na human pagstorya, no, og pagpangutana. Kung naaba, naguna-una nagtindog kay gusto na siyang mo-share sa iyang kadaugan mga igsoon, sa iyang pagpasalamat diya sa atong buhi nga Dios. No, kasagara gyud mga igsoon nga gakahitabo, no, atong makita nga magtinan-away sa tanan kung kinsay mo una mo istorya. Sa walay pagduha-duha mga igsoon, atong makita nga si Pablo nakadungog sa ilahang mga ngulo o mga problema nga ilahang giatubang aning panahon na mga igsoon because of a great persecution mga igsoon ngadto sa mga Kristohanon aning panahon na, no? Apan mga igsoon, nadungog pod ni Pablo ang ilahang pagtuo, ang ilahang gugma ug ang ilahang paglaom nga nagatubo diha sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. He was able to trace the grace of God mga igsoon sa ilahang mga kinabuki. Nakabalo ba mo mga igsoon kung unsa ang mahimo sa mga pagpasalamat? Una mga igsoon, ang pagpasalamat maghatag kini og positibo nga attitude ngadto sa uban. Ikaduha, magalantaw kini sa maayong nga gakahitabo sa uban mga igsoon. Ikatulo, magalantaw pod kini sa grasya sa Dios ngadto sa uban. Ani nga grasya mga igsoon nga gihatag sa Dios diri, no? Atong makita ang katibuk-an nga kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga puno sa pagtuo, puno sa gugma ug puno sa paglaom. 13 times mga igsoon sa mga sulat ni Pablo, no, sa tanang sulat ni Pablo atong makita ning triplet ng mga pulong.
pagtuo, gugma ug paglaom. No? Kay numdumo sa iyang giingon sa mga taga Korinto, mga Ekson, makita nato diya sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Yang ingon diri, busa kining tulo magpabilin. No, kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mga Eksoon, kining tulo mao kini ang mga basic nga sagol o ingredients, mga Eksoon, sa atong Kristohanong kinabuhi. Kay maupod ni mga Eksoon ang mag-summarize, no, ang nag-summarize of what the Christian life is all about. You see, kitang tanan nagpuyo sa kinabuhi o sa aning tulo ka dimensions mga Eksoon. We have past, present, and a future. No? Pagtuo nga nagtan-aw sa kaniadto, past, no? Gugma nga nagalantaw sa presente, present. Ug paglaom nga nagatlantaw sa unahan. Us mga butang nga umalaabot, no? Atong makita mga Eksoon nga ang pagtuo maugyoy gitagaan og labing nga pagtangad ni Pablo, no, sa iyang mga sulat. Ug ang paglaom mga Eksoon gitagaan og dakong pagtagad ni Pedro sa iyang mga sulat. Ug ang gugma mga Eksoon gitagaan pud og labi kay nga pagtagad ni Juan, no, sa iyang mga sulat. Faith possesses the past. Hope claims the future. And love, mga Eksoon, rules the present. Ang pagtuo nagalantaw kang Kristo nga ning abot na. No? Ang paglaom nagalantaw kang Kristo nga mubalik na, mga Eksoon. O ang gugma nagalantaw kang Kristo nga sa kanunay nagauban diri nato. Sagingon pa sa akong gibasa, mga Eksoon, nga komentary, no? Faith realizes, hope visualizes, and love vitalizes. Now, mauni ang mga traits mga Eksoon that stimulates Paul mga Eksoon diha sa mga pag-ampo, diha sa mga pagpasalamat, no? Aning atong pasayong atong pagatun-an karon mga Eksoon, una, no, pagtuo nga nagalantaw sa kaniadto. Makita nato na diya sa kapitulo 1, versikulo 4, mga Eksoon. Pag-ingon diri, itong paglantaon, kay nakabalita kami mahitungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. No, klaro kay mga Eksoon. Nakabalita kami tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus. At makita diri mga Eksoon, nga kining mga taga-Kulusas, dili kini sila sama sa mga tao nga ga-distort sa maayong balita nga makita na to diya sa Galacia mga Eksoon kapitulo 1 versikulo 7. No, akong basahon, ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo og nang ninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. O mga tawo nga wala nagsunod mga Eksoon sa maayong balita. Nga makita nato diha sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 17. Nagingon diha, ang panahon sa paghukom ania na ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kon kita ang unang hukman unsa kaha ang dangatan ni adtong wala mutuo sa maayong balita nga gikan sa Dios. Atong makita diri mga Eksoon sa Kulusas nga si Pablo nagmapasalamaton sa Ginoo. For what reason? Tungod sa ilahang pagtuo diha kang Kristo Jesus. Now, the word faith mga Eksoon means to be persuaded that something is true nga tinuod and to trust in it mga Eksoon ug atong saligan ni, no? It's far more than intellectual agreement mga Eksoon. It's far more than emotional concern, but rather it is a total commitment mga Eksoon ngadto kang Hesus Kristo. Now, wala ta maluwas mga Eksoon tungod sa pagtuo, sa pagtuo, no? Nagtuo ta sa pagtuo. Dili na mao mga Eksoon.
Kay naay kulto nga gitawag og cult of believism, no? Naay mga tao nga nagtuo karon nga ga-promote sa pagtuo but has little to do with Jesus Christ, mga igsoon. The modern attitude, mga igsoon, is if you believe, you are saved. Ang pangutan na, believe in what? No? Ilang tubag? Just believe. Nayusa kay gayon, mga igsoon, nga si George Whitefield, no? Usa sa mga bantugan nga ebanghelista, mga igsoon, nga nagministeryo sa usa ka tawo. Nangutan na si Whitefield, mga igsoon, unsa di ay ang imuhang gituuhan? No, ani nga tawo nangutan na siya. Unsa di ay imong gituuhan? Ang tao, mga igsoon, ming tubag, nagatuo ko sa unsay gituuhan sa among simbahan. Mao ba? Mutana ko balik sa imo. Unsa man di ay ang gituuhan sa imong sa inyong simbahan? Ning tubag balik ang tao, mga igsoon, gituuhan sa simbahan ang unsa ang akong gituuhan. Siguro gikapoy na siguro pangutan na si Whitefield ani mga igsoon nga panahon. No, apan nangutana gyapon siya sa katapusan, mga igsoon. No, iyang ipangutana, unsa man gyud di ay ang inyong gituuhan? Ninyong duha, ikaw ug ang simbahan, unsa man gyud ay inyong gituuhan? Ug mintubag ang tao, mga igsoon, pareha ra mi og gituuhan. Pagkawahinungdan nga tubag. My point is this, mga igsoon. Ang pagtuo diha sa kaluwasan, nag-involve kini sa atong una, huna-huna. Ikaduha, atong emosyon. Katulo, atong pagbuot. Sa huna-huna, mga igsoon, we understand the truth nga nakapailalom sa maayong balita sa kaluwasan. And with the heart o emotion, atong mabati ang conviction, mga igsoon, and the need nga maluwas kita niini. Ug maitabo lang kini, mga igsoon, kung atong pong ipalihok ang atong pagbuot o ang pagkumit, mga igsoon, sa atong mga kaugalingon diha kang Kristo. Ug mao kini ang proseso, mga igsoon, ug siya mao ang mukumplito ani nga proseso. Si Kristo mao ang mukumplito niini, mga igsoon. Sama lang kini sa usa ka duha ka tawo nga nasapon sa usa ka dakong tubig, mga igsoon, na usa ka buhawi nga maoy ning anod nila, mga igsoon, sa usa ka sapa. Naay mga tao sa Dublin, no, sa maong sapa nga nanlimbasog pod sa pagluwas kanila. Nangita sila pamaagi, mga igsoon, ug una ang ilang nakita nga pamaagi mao ang pag-itsa og pisi kanila, mga igsoon, aron ila ang maguyod dito sa Dublin. No? Ang usa nakagunit sa maong pisi, mga igsoon, apan ang usa gipili niyang hawiran ang usa kadako kayo nga truso nganing labay sa ilahang tungod. Apan ang isa, mga igsoon, niyang gipili sa ang paghawid sa pisi. Kini naghawid sa pisi, mga igsoon, naluwas kay gibiraman, mga igsoon, sa mga tao nga duol sa maong sapa. Apan ang tao, mga igsoon, nga nakahawid sa truso, naanod kini siya. Ug natagak sa lahom kaayo nga bungaw, mga igsoon. No, ang punto mao ni. Ang pagtuo sama ra sa usa ka pisi nga nakasumpay ngadto sa Dublin nga nag-connect ka nato, mga igsoon, ngadto kang Hesukristo. Ug diin kita nakabaton og kaluwasan tungod sa atong pagsalig sa maong pisi. Ug sa mga tao nga nagpira niini. Apan ang maayong binuhatan, mga igsoon, kung sa English pa, good works, no? Just like sa usa ka truso, mga igsoon, mauni ang maglaglag kanato sa kalautan. Og diri, mga igsoon, nagsugod atong Kristohanon nga kinabuhi. Tungod sa grasya nga gihatag sa Dios, diin kita mutuok kang Kristo Jesus. Ang pangutana, have you taken that step of faith? Are you totally reliant, mga igsoon, on Christ for salvation? O na ang pangutana na kung ibilin, mga igsoon, ani nga punto, no? Naghatag ba ka o inisyatibo, mga igsoon, sa pagtikang sa imuhang pagtuo? No? O ang imuha bang ang kumpiyansa, mga igsoon,
ang nagrelay ba ka mga igsoon diya kang Kristo sa imuhang kaliwasan o sa imuhang kaugalingong panlimbasog mga igsoon o sa imuhang kaugalingon nga katakos. Mao ni ang nabatunan sa mga tao nga anaa sa Kolosey mga igsoon, una pagtuo nga naglantaw sa kaniadto sa mga nabuhat sa nabuhat ni Kristo mga igsoon dito sa cross Kalbaryo sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato, no, iyahatang gipili mga igsoon aron mo dawat ana nga kaluwasan. Ikaduha nga ilang nabatunan, gugma nga nagalantaw sa gawas. No, makita gyapon nato diya sa bersikulo 4, pag-ingon diya, ug sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. No? Ato makita diri mga igsoon nga naluwas kita tungod sa grasya sa atong buhing Dios mga igsoon pinaagi sa pagtuo. But we will always remember mga igsoon nga giluwas pud kita sa Dios aron pag higugma. Ingon pa sa usa ka scholar mga igsoon, no, true saving faith is more than a conviction of the mind. It transforms the heart to love. Karon, ang pangutana unsa man ning gugma? Atong nasayran mga igsoon, no, sa kumun kay nga bersikulo kanta pagalin nato ni kanunay 1 John 4:8, no? Ang Dios gugma, God is love. Ang gugma mga igsoon na ay kinaiya nga dili mulantaw kining gugma, no? For God is love, kining gugma nga naa sa Ginoo mga igsoon mao ni ang gugma nga dili mulantaw sa iyang kaugalingon o kini nagapangita sa kaayuhan sa uban. Bahalag wala na iya mga igsoon. This is a selfless quality nga gitawag og agape love mga igsoon. No, naghan man klase sa gugma. Pero kini nga gugma mga igsoon mao ni ang maghatag og kagahom sa pag-respond sa panginahanglan sa uban without any expectation of return mga igsoon or reward. No, one of the most visible gyud nga timailhan nga ikaw tinuod gyud nga luwas mao nga ikaw na agyoy gugma ngadto sa imong isig kamang totoo. No, bation yung kagugma mga igsoon sa imong isig kamang totoo. Sa makadaghan si Juan nagaisgot mahitungod ni ini. Nag-ingon siya diha sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 14 mga igsoon, nasayod kita nga nakalatas na kita sa kamatayon ngadto sa kinabuhi kay gihigugma man nato ang atong isig kaingon. Isig ka tao. Apan ang wala mahigugma, anaa pa sa kamatayon. Klaro kay mga igsoon. Ug nag-ingon po siya diha sa kapitulo 4 sa unang Juan mga igsoon, versikulo 20. Kun may muingon, gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot diay siya sa iyang isig katawo, baka kun siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kun wala siya mahigugma sa iyang isig katawo nga makita niya. Klaro kay mga igsoon, no, nga nanginahanglan ta o kinahanglan mga igsoon nga ato ning mabatunan ang gugma, no, ngadto sa uban, gugma sa gawas mga igsoon. Ug mao ni ang nakita ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon nga naa sa Kolosay, no, nagtubo sila sa ilahang pagtuo ngadto sa Dios ug nagtubo pud sila sa ilahang gugma sa ilang isig kamagtutuo, no. Kung mao ni ang nakita ni Pablo ngadto sa mga taga Kolosay mga igsoon, no, sama ra mga igsoon nga gikuan niya base ang sugo sa Dios, ang sugo sa Dios. Sa diyang gipangutan na siya sa tanang mga sugo asa man ang labaw ni ini. Una nga gitubag ni Kristo mga igsoon, higugma ang Dios. No? Higugma ang Dios. That is vertical relationship nato mga igsoon. Ngadto sa Dios. Ikaduha nga sugo, no? Higugma ang inyong
no, silingan. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, with all your mind. No? Love your neighbor as you love yourself. Mauni ang sugo sa Dios mga igsoon. Ug maupod di ang nakita ni Pablo ngadto sa mga taga Kolose. Nagtubo sila sa pagtuo sa Dios, at the same time nagtubo pud sila horizontally mga igsoon sa ilang gugma, sa ilang isig ka magtutuo. Amen. Inibang nabantayan mga igsoon nga ang mga taga Kolose nahigugma sa tanang magtutuo, no? Klaro kayo sa pulong mga igsoon. Og sa inyong gugma alang sa tanang katawhan sa Dios. Tanang katawhan sa Dios. Ang pangutana, lisod ba ni mga igsoon? Manong pangutana ron? Lisod ba ni? The fact of the matter is, na ay mga magtutuong dali ra gyud kayo igugmaon pagbalik mga igsoon. Pero how about atong lisod gyud kaayo mga igsoon? Higugmaon. No? Kay mong tanawon dili gyud nimo kaya mga igsoon, for whatever reason mga igsoon it is. No, dili nimo kaya higugmaon, naa gyud mga taong inana mga igsoon. Kung ikaw ray nakabalo niini og ang Ginoo. No? Ingon pa ni Jerry Vines mga igsoon, usa ka magwawali diha sa Southern Baptist, no? Diha sa usa ka artikulo mga igsoon sa theprayerlife.com, mao ni ang iyang gipamulong. To dwell above with saints we love, that will indeed be glory. Ingon pa niya. To live below with saints we know, well, that's another story. Mga igsoon, ang Ginoo nag-enable ka nato sa paghigugma. I mean, do you see unsa ang giistorya ni Pablo mga igsoon diha sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 8? Numaambak ta. Ingon pa niya mga igsoon, gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. No? Gisuginlan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. That's the key mga igsoon. It is the Holy Spirit nga mao'y naghatag ka nato ani nga gugma. Remember, atong gitun-an last time, no, sa atong series sa Roma kapitulo 5 mga igsoon, bersikulo 1 padulong sa 11. Makita na to sa bersikulo 5-5 mga igsoon, na ayo tay pinasahi nga pagtuon nga atong gitaga na ani atong panahon na, no? Pag-ingon, dili gayod kita pakyason ni ining paglauma kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato, no? Giluwas kita mga igsoon aron sa paghigugma, no? Kana nagpasabot ka nato nga it is the act of self-sacrificing service mga igsoon ngadto sa uban ng mga magtutuo. Ang pangutana, kabalo ba mo sa unsa nga panahon ma-expressar nako mga igsoon ang akong gugma ninyo? O maski sa tanan ng mga pastor mga igsoon, labi na gyud kang Pastor Bobby, no? Mga igsoon, ang among pag-expressar sa among gugma dili lang sa panahon. Kung mo-share mo sa amo sa inyohang mga sentiments, no? And then ako o si Pastor Bobby ba kaha o kinsa nga mga pastor mga igsoon, no? Nga ming tabang kaninyo sa pagsulti kung unsa pud ang angay ninyong buhaton, no? Isip usa ka Kristohanon. Dili lang diha mga igsoon. Kung dili sa panahon nga gitagaan kami sa Dios og higayon sa paggugol sa amo ang mga oras mga igsoon diha sa pagtuon sa iyang pulong aron sa pagtudlo kaninyo. Aron ang tanan mga igsoon makadungog diini og makabaton sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus. Ug nasayod po mo mga igsoon kung kanus amo nahimong loving sa amo, no, ma-feel na mo ang inyong gugma pod.
no? Kini mga igsoon sa ang panahon nga kamo nag-respond o nagbuhat o nag-obey sa mga gusto sa Dios sa inyong kinabuhi mga igsoon. Mao pud na ang panahon mga igsoon nga makadungag pud na sa amo ang kalipay, pag-encourage kanamo mga igsoon no sa pagbuhat sa pagtuon mga igsoon sa pulong sa Dios. No? Of course, complete naman ang tanan mga igsoon diha kang Kristo. Wa naman yun tayo pangitaon pa. No? Apan, ako kayo nga kalipay na mo mga igsoon nga makita mo nga ming tubo diha sa pag-ila kang Kristo. Mga igsoon. Grabe yun ang kalipay nga among mabati mga igsoon. Kung amo nang nakita kaninyo. Kung nagtubo mo diha sa pagtuo. Diha sa inyohang gugma. No? Ug ang ikatulong mga igsoon nga nabatunan sa mga tao nga magtotoo diha sa Kolosay mga igsoon nga nakita nilang Pablo, no? Ug sa iyang mga kauban mao ang paglaom, nagtubo ni sila mga igsoon sa paglaom nga nagalantaw sa unahan. No, bersikulo 5 mga igsoon sa kapitulo 1, nag-ingon diri, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo didto sa langit. Now, sa Biblia mga igsoon, ang pulong nga hope wala nagpasabot og hinaot unta sa ato pang ekspresyon mga igsoon, hinaot lang unta, no? Dili na mao ang pasabot sa hope diya sa Biblia mga igsoon. Rather, hope is a confident assurance mga igsoon of the future glory mga igsoon og panalangin nga gitagana sa Dios diri kanato nga atong madawat sa unahan. No? O sa kini kakumpiyansa nga atong mabatunan mga igsoon nga siguro ta sa himaya o panalangin nga atong maangkon sa panahon sa pagbalik ni Kristo. Makita na ito ni Dia sa Kolosas mga igsoon, Kapitulo 1, versikulo 27, no? Kung isbong ta sa unahan. E yun diri, kay maoy tuyo sa Dios nga ibutyag niya nganto sa iyahang katawhan ang iyahang bahandi anon og mahimayaong tinago nga iyahang giandam alang sa tanang katawhan. Ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo. Wow! Nagpasabot kini nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Klaro kay mga igsoon sa atong paseo nga gibasa diri sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 27. No? Atong makita nga kining mga mini nga magtutudlo mga igsoon nagapaningkamot sa pagsway, no? Sa mga magtotoo o pagpalayo kanila diha sa paglaom sa maayong balita mga igsoon nga atong naangkon o ilang nadawat, no? Nagingon ang Kolosas kapitulo 23 mga igsoon sa maong kapitulo sa kapitulo 1, mahimo kini kung magpadayon kamo nga ligon sa pagtuo o dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghilyo. No? Ako si Pablo, nahimong sulugoon ni ining ebanghilyo nga giwaling ngadto sa tanang mga tao. Klaro kayo mga igsoon, paglaom nga atong kuptan tungod sa atong nadawat nga ebanghilyo. Apan giklaro ni Pablo mga igsoon nga ang paglaom is already laid up, no? O sa ato pa mga igsoon giandam ng daan sa Dios para sa mga magtotoo dito sa langit. Ang praise nga laid up mga igsoon means to be reserved, no? Or to be set aside for someone. No? Mauni meaning sa laid up mga igsoon. The tense of the verb indicates nga kining paglaom nga atong nabatunan has a once and for all nga gireserve ka nato aron wala gyoy makailog mga igsoon sa gitagana ka nato. Talaygo ng Dios mga igsoon sa walay katapusan. No? Dili lang na anaata ani nga paglaom mga igsoon that we have our glorious inheritance in heaven nga gireserve kanato, kundili we are also being kept mga igsoon sa gahom sa Ginoo aron kita makasiguro nga mag-enjoy yun ta mga igsoon sa iyang panalangin sa kaluwasan kung atuan na kita
sa dapit sa Dios mao ang langit. Mga igsoon, Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 mga igsoon nagingon, pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga giandam niya, no? Nga giandam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Hallelujah. Mga igsoon, gipanalipdan kita sa himaya sa Dios, mga igsoon. Mangutana na lang ko. Nasayod ba ta kung unsa ning atong nadawat o atong madawat, mga igsoon, sa English pa mao ni atong ma-inherit, mga igsoon, inheritance. No, unsay pasabot niini, mga igsoon? It is something nga atong makuha. No? It is something nga imo apan imo ning maangkon sa umaabot nga panahon. Mga igsoon, nagingon ang Hebrews 11, mga igsoon, verse 1. No? Faith is the substance of things hoped for. No? Things not seen. No, mauli ang pagtuo, mga igsoon. No? Nga nagatuo kita sa wala pa na to, mga igsoon. Makuha. Apan nakita nato ni mga igsoon sa atong espirituhanong mga mata na kining mga butanga maangko nato ni kay gitagana na nindaan sa Dios ka nato, mga igsoon, before the foundation of the world, mga igsoon. He has blessed us in virtue, mga igsoon, sa Ephesians chapter 1 verse 3 and 4. He has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places. Wow! Mga igsoon, nayo sa kaistorya, mga igsoon, may tungod sa mga taong sagoy-sagoy lang gud, diya lang sa daplin, mga igsoon. Sabot mga taong nga nagpuyo, diya lang sa kadaplinan sa dalan. No? Nayo sa ila, mga igsoon, nga naghilaka. O gang yang kauban ng utana kaniya, uy, naunsa ka? No? Naunsa ka? So, inaitabo ni mo. Umintubag tong naghilaka, mga igsoon. Namatay na si Steve Jobs. Umingon ang iyang kauban, mga igsoon. Anong hilak man ka? Nga wala mang gihapon kay makuha sa imong paghilak, no? May mag-iya kang manununod sa iyang mga kabutangan, no? Umitubag ang naghilak, mga igsoon. Maugali na akong gihilakan kay dili ko niya manununod. Mga igsoon, alang sa atong pagtapos, akong pangutana, ang paglaom ba nga gihatag ni Kristo kanato umuabot ang panahon, mga igsoon, nga makiguban kita sa hari, sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios, dili ba na maka-encourage, mga igsoon, kanato sa panahon nga kita naa sa mga kagulanan, naa sa mga kalisdanan, naa sa mga kakulian o mga pagsulay. Ato bang napamanandungan, mga igsoon, ang giingon sa pulong sa Dios diha sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos ni ining panahuna dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Wow! Dili pa ni igo, mga igsoon, nga makahatag ka nato og kusog og paglahutay sa mga unos sa atong kinabuhi, mga igsoon. Dili ba ni maka-encourage nga pasalig sa Dios nganhi nato nga iyang mga kanakan, mga igsoon, padayon sa paglakaw nga malig-on diha sa iyang pulong. Kay dili gyud ikatandi, mga igsoon, ang atong maangkon sa panahon nga mutagbo na kita sa atong buhing Dios nga mao si Hesus Kristo. Diri, mga igsoon, sa atong gitun-an, atong nakita ang kalipay o ang mga pagpasalamat
nga giekspresar ni Pablo mga igsoon tungod sa iyahang mga nangkita ngadto sa mga magtutuo ni Kristo. Una, iyahang nakita nga anaa kanila ang pinasahing pagtuo ngadto kang Hesukristo. Ikaduha, iyahang nakita ang pinasahing gugma nga anaa kanila sa ilahang mga kauban nga mga magtutuo. Ug ang ikatulo mga igsoon, nakita ni Pablo ang paglaom nga ilahang nabatunan diha ang Kristo Jesus. Mga igsoon, ako nagaampo ug nagalaom nga kita makabaton aning nakita ni Pablo mga igsoon ngadto sa mga tinuod nga mga magtutuo o Kristohanon. Hinaot nga maupod niya ang ato ang mabatunan. No? Ug magkinabuhi kita mga igsoon. Ug atong ibarog atong mga kinabuhi diha sa pulong sa Dios, diha sa pagtuo sa atong buhi nga Dios, diha sa kugma ngadto sa uban natong mga magtutuo. Ug pagkupot sa paglaom nga gihatag ni Kristo diri nato nga moabot ang panahon nga sa diyang iya nang igapadayag. Kita makabaton ug kinabuhi walay katapusan. Mga igsoon, layo pa kayo ang ato ang pag-aisgutan mga igsoon, no? atong itunan ang kapitulo 3, 4 ug 5 pa, no? Napay 6, 7, 8 mga igsoon. I hope and pray nga sa sunod nga higayon ato ning matiwas mga igsoon aron atong matun-an gyud kung unsa gyoy mga tinago nga mga pagtulunan ni mga igsoon nga ato ang matun-an, no? Aning paseyo, aning pag-ampo ni Pablo. Mga igsoon, diri lang kukutob ang Ginoo magapanalangin ug magasilyo sa iyahang pulong nga atong nabati karong kahaponon, no? Atong idukot ang ulo, mag-ampo kita. Labing gamhanan nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang kaayo diri kanamo. Salamat Ginoo sa imuhang grasya Lord God nga imong gibubo diri kanamo Lord. Lord, salamat Ginoo sa maong pulong nga among nabati Ginoo. Nasayod kami Lord God nga kining pulong nga mangita gyud og luna sa among mga kasing-kasing og sa among panumduman og kining mga pulong nga Ginoo maggamit namo sa among pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan Lord God. Diin amo ni magamit Ginoo isip ligon nga pasukuranan Ginoo. And Lord, salamat Ginoo sa tanan nga imong pagabuhaton sa among kinabuhi Lord. Luyo sa mga kakulian, luyo sa mga problema, luyo sa mga trahedya, mga balatian. Lord, nasayod kami Lord God nga ikaw kanunay anaa kanamo Ginoo. Ikaw kanunay nagaligon kanamo Ginoo, physical, spiritual o tanang aspeto sa among kinabuhi Lord God, anaa ka Ginoo. And Lord, we just want to thank you, Lord God, sa tanan nga mga gibuhat nimo kanamo ug sa imo pag yung pagabuhaton sa among kinabuhi, Lord. Lord, takos kagayod Ginoo sa among mga pagtahig ug mga pagsimba. Lord God, salamat Ginoo sa pag-sustain kanamo, Lord, ug pag-sustain pagyod Ginoo kanamo Ginoo sa sunod nga mga adlaw, Lord God. Salamat Ginoo ining tanan among giklaim Ginoo ang kadaugan Lord God nga diha lamang namo makita kang Kristo Jesus among maangkon Ginoo sa tibuok semana Lord God nga mahimo kaming faithful and fruitful Ginoo sa among pagkiglakaw isip usa ka magtotoo ni Kristo Lord. Salamat sa tanan nga imong pagahimuon. Continue to amaze us Ginoo sa imong gahom nga magapanglihok kanamo Ginoo nga magauban kanamo sa matag-adlaw, Lord God. Lord, among ibalik na ng dungog ug himaya, diha lamang kanimo. In the mighty name of Jesus, we pray, Amen and Amen. Ang gugma sa Amahan, ug ang grasya sa Anak, ug pakigdait sa Balaang Espiritu, manaa kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon og Amen. Ug Amen. Mga igsoon, natapos na nga ito ang pagserbisyo. Karong kahaponon, ang Ginoo manaa kanimo.
For you are King of kings and Lord of lords, and you reign in majesty. Omnipotent Father, magnify.